maayong gabi ninyo diha mga ka-good vibes. Okay. Kumusta man mo diha? So karon mga ka-good vibes, nag-vlog na po tagbalik no, naata nga rin sa Dales camping site no. Kuan siya mga 30 minutes away gikan sa JY. So mao na itong pagway ron, nagabian ka gamay kay kasi may camping kita sa paggikan na to no. So car camping ta men nga car camping ta rin mga ka-good vibes no. Sana all. Skill camp kanto napon na nga rin no. So banda ka na delay mo gud abot gud so ano nani meron nga gabian ta ba. Anyway, inom-inom sa tagamay mga ka-good vibes. So kuyog na to nga rin na kung kuan na kumigo nga Harold o kuan atong mga ka-friends randa, di ba? Nga kuan na ayo mo ra happy Saturday o inaut unta nga good vibes sa yuta ha, good vibes sa yuta. Mao na to ang ron so apit tagod no, kita-kits lang ta dayon mag kuan na rin kay na simping kinamtangad to magluto na ko panihapon. Dayon unsa pa man hinaut unta no maayo mo kuan na ra naay mo okay nyo ang kuan na ra ba weekend ninyo nga ra no. Then later hopefully mo shout out na to itong mga shout out di ay Budik, shout out Puti, Marlon, Banal Jack, advance happy birthday o belated happy birthday by Jan. Isa pa man shout out na itong mga subscribers ba. Migo James, salamat Migo sa suporta. Migo Rimo, Pons, Part, di ba? So, origina, mo na itong dagway nga riyan. Ginagawa mo! Good vibes sa kita, kay sa ato pang always gisulti, no? Nga, bisag asa magkita ng lugar, bisag asa tanggapita. Good vibes lang! A few moments later. Mga ka-good vibes! Okay. Mga saan itong recipe ron, mga ka-good vibes. Saan itong recipe ron? Sinugbang barbecue. Sinugbang barbecue. Yawa na kami sa abad ng Kamsaban na sinabuan ang barbecue. No? Ano kami ko? Mga chef na to no? Dahil yun, siyempre, di sa palkan si mga ka-good vibes ha? Sa yun tayo ito ang ipabukan na na to para sa to ang tinuwang nga dragon. Tinuwang Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Silid ginagmay. Sana sin. Labas nga dragon. Sounds na to atong silingan mga good vibes. Sige ta palupig. Okay. Mana tayo. Mga light. Chill na ito mga good vibes no? Di ba Ron? Chill mo. Chill mo no? Gabi So, kung ano mga ka-good vibes kay watch out lang mo sa amuhang panihapon. Okay. Kita mo na sinugba nga Barbecue. Palagsar So, kita-kits mga ka-good vibes kay marag busy sa amin rin no? Mana itong backview. Okay. Magaling kang kupal ka. Always gisulti. Basta diring dapita. Good vibes lang. Mga ka-good vibes. Makaon ako mga good vibes ha. So nga ako na tinulang pa. Ako mga kauban kanino, yung mga ono sila diet pa sila. Tinulang pa. Rice o grilled. Sana all. Sinugbang barbecue. Thank you, Georgie. Sana all. Nauga? No. Tamis, lamig na siya mga ka-good. Tamis, so organic me. So, mga sa may mga ka-good sa
mo na nakita niya? Ito yun eh. Magkita yung manok ko do. Tara. Manok na na yung manok. Suportahan nyo sa itong friend ba? Sana all. Diba, Rod? Tao na yung good vibes sa kayo. Muragutom na kayo. Kay sa always pang sa din na kita. Good vibes. A few inches later. Wala ka good vibes. Magtagay sa miha. Iwas sa Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Smooth ba niya, Rod? Blue. Oh, wala kami ba? Ayaw ko yan sa anak. Sa gisulti pa. Sa ring dapita. Good vibes lang. Idol gina ko ni good vibes yung amaw. Sige. Sabi yung mga good vibes. Mga ka-good vibes. Nanatay nga rin ang ka-good vibes. Ngikita na ako. Good vibes. Ika naman diya. Okay. Nyawa na. Nahubog. Nahubog na ka. Ika naman diya. Kabaw diya. Kamusta man diya? Okay. Basta ako lang insultin nyo ha. Bisag Sabado, Domingo. May na magawi niya ha. Ay mo pag-away. Siya kuya na pag-away. Or ganang mga bad vibes yun. Chill lang. Relax lang. Oh. Umigo kita mana. Relax na siya. Sana all. Presta. Oh. Tited lang ka kay sa pang always gisulti no nakainom ni sorry mga gabay sa pang always gisulti always gisulti pasaring dapita good vibes lang mga good vibes tagay sa ta ultra smooth ta Okay. Basta. Punta doon, ultra smooth ta. Punta doon, ultra smooth ta. Kaya bugnaw sa kuwan ba. Huwag mong subukan. So, Masisira silta. ang buhay mo. Silta. Sana all. Kaya naman diya mga good vibes, no? So, kung isa magiging yung mga tagay-tagay, ako lang yung kasulti ninyo, kaya good vibes lang yun, ta. Dili kita na kanang natin mga kontra, natin kanang mga init-initan sa pikas lamisa, no? O, nanta ka ng happy-happy lang ka ba, ha? Sana all. Sa ato akong resulti. Asa ta maabot na ning lugar, sa asa ta maabot na ning panahon na or sa no? Basta daring gapita. Good vibes lang, di ba? Love you all mga good vibes.